Libre nga kasakyan sa mga night shift workers paingon og gikan sa Cebu Business ug IT Park ang gitanyag sa Cebu City Government. Gilusad kini pinaagi sa usa ka pilot run Martes sa gabii Hunyo 1, 2025. Gipanguluhan nilang Cebu City Mayor Nestor Archival ug Vice Mayor Tomas Osmeña ang ribbon cutting ceremony nga gipahigayon sa Barangay Hall sa Labangon. Ang maong programa nahasubay sa plano ni Osmeña nga pagpatuman sa programang Mayor of the Night. Asoy ni Osmeña nga obserbahan usa nila ang paglusad sa free shuttle kung doon na pay angay nga kausaban nga ipatuman. Balik na, magpasalamat yun po sa mga volunteers kamo sa Labangon, kamo muna. Congratulations, thank you very much. I will be here, I will watch. Ang mahimog na. Sakti lang na kung naikakakain sa'yo, normal yun na. Because you have to understand ang piling Mayor of the Night. May sistema sa mga diining programa. Bisan asa sa tibuok kalibutan. Giplanuhan karon sa syudad nga mas mapalapdan ang maong programa pinaagi sa pagpangayo og suporta sa mga barangay. Council and the mayor will fully support this. Kaya isundan ni karon din sa atong barangay, and I'm sure si Councilor Ken sa Masambag Doos na si Dagan mga call center agents dito, I think he will follow soon. But according to the mayor, this is the first time and this is just a test. Whatever comes out during the times of testing na to, mauni atong himuan as the basis of where to start kung sakto na yun. Sa pagkakaroon, ang shuttle sa Barangay Labangon ang mamahimong kasakyan sa mga trabahante sa South District paingon sa Business District sa Cebu City. Giplansya pa hinuon karon ang schedule sa biyahe sa maong shuttle. Pasalig sa barangay nga ipublikar nila pinaagi sa ilahang Facebook page, Barangay Labangon Office of Punong Barangay, ang schedule sa biyahe. Ang gibuksan nga free shuttle service mapahimuslan di lamang sa mga BPO workers apan sa tanang night shift nga trabahante sa syudad sama sa mga pulis, balot vendors ug uban pa. Kauban si Edo S. Toledo, kini si Reyninho Puso, PITcom Interns, alang sa My TV Cebu.